ang sunod nga mubatbat sa ikaduhang pulong, pagbatbaton kini sa usa ka member sa The Servant of Missionaries of the Sacred Heart of Jesus, usa-usap siya ka vlogger, wedding planner coordinator, o ako siya ihatag kaninyo si Rico Caballes, a.k.a. Ate Guy Rica, sa ikaduhang pulong. Huli mikom eres di paradiso. Karun, may ubang ka kanako sa paraiso. Ang kahoy nga kahibulungan sa kinabuhi, dili magdugay magahatag og bunga matamis. Ang dugo sa putli nga kordero, piabot sa kaitasan sa langit. Kutog dito ingon sa ulan, nga mukusog sa nahulog sa yuta ang karaghanan nga tubig sa grasya ug sa kaayuhan. Nga dayon ang kalbaryo nga mao'y lugar nga kamatayon sa taong Dios, mao ang lugar sa pagdaog sa kagamhanan niya. Ang krus nga mao'y nigamit sa iyang makasakit maunta ang tulo sa kasiga sa iyang himaya ug mao hinuon karon ang katapusan sa iyong kinabuhi. Ni anang bukid, anha unta niya ipakita ang kaligot-got sa iyang katarungan. Tungod kay gisakit siya, nga walay sala o karun hinuon diha, nagapamahayag sa dakong kaluoy. Ug sa buhi niya nga tinguha, sa kaayuhan sa usa ka makasasala. Tanawan ninyo, MC, kanang tutulo, kakrus nga gitugbok nga ng bukid sa Golgota, sa tiliwala anaa sa Jesus, ang santos nga mga santos, ang putli ang anak sa Dios nga amahan, ang wala medahig sa sala ni Adan, ang maanyag nga panigiingnan sa katarungan, ug ang salamin sa takus pagayawan sa santidad, sa sikadaplin anaang duha ka bantog nga kawatan, nga tungod sa ilang kasalanan ikastigo sa ingon ni ana. Apan aron gayud mabantog inasangyaw nga matuoron ang butang butang wa pagdaot kang Jesus ni atong makalit nga lungsod. Ipatiwala ni anang duha kadautan nga tao, ang usa ni ana kanila tao nga dautan nga pagtudlo sa iyang ginikanan. Nagatamay og nangang panghimaraot kang Jesus magingon, kung ikaw mo si Kristo, luwasan imong kaugalingon og luwason mo usab kami sa pagdungog sa usang kawatan ngini mga pagtamay. Kiligi og ibadlong ikaw nga anaa usab ni alang kastigo, nganong wala ka mahadlok sa Dios. Matarong nga kitang duhang ikastigo karun, kay masala kitang duha nga magtuon. Apan ka na nga imong gitamay, walay diutay nga sala. Higwero ni Hel Maligisit katingalahan nga pag-ila, pagkaligon nga pagtuon sa usa ka kawatan. Kinsay makatukib ni ining misteryo sa grasya, ang tingog ni Jesus na dungog sa katanan. Apan ang lanog wala mibati sa kalaghanan, nga diha kay usara ang makamatngon ang lanog sa grasya nga gikan sa kasing-kasing nga mahigugmaon ni Jesus. Nagakaplag ug nagalugan ang gihunungan sa kalag sa usang kakawatan. Kini makasabot nga katong tao nga daw talamayon may gahum nga dako, katong nakita niya sa gawas nga nagatabon siyang pagka-Dios. Nagpailang kaniya nga Dios kayod nga magtuod, nakapilit kaniya pag sa pamulong. Domini memento mihi cum veneris irentum lum, Ginoo, hinungdumi ako kung natuwa ka na sa imong kingharian. Kay bisan di kay gitiabawan sa sinaguga, tuli-tuli ko si Pihisisom, ibatuod yun niya nga dakong paglaom ang Dios gayod ka nang gisakit o walay buhat nga dautan. Diha di solo ang pagkamuyo sa usa ka baton nga misaka sa langit ug ang kaluoy sa Dios nga naog sa yuta. Ang pag-ampo ni Steve ni Dimas mituhok sa kasing-kasing ni Jesu Kristo ug diha sa cross
gidawat ang iyang pag-ampo. Ug itubag sa dagong kalubos sa kabornobos nga himalation. Huri mikom eres paradiso. Sa pagkamatuod karon may uban ka kanako sa paraiso. Aron magimaya sa gihapon. Bag-o nga kahibulungan, diha-diha gipasaylo gitagaan dayon ang balos. Karon matud pa kun matuma na kining sakripisyo na gihalad ko tungod sa sala sa kalibutan. Mahiagom ka sa kabulahanan nga walay katapusan. Holy Mecum Eres Paradiso. Saad nga takos kasinahan, pagpulong sa kaluoy nga walay katapusan, nga usa lamang kapag pamilo, nakaambit sa ginharian sa langit. Ubulahan o palaran nga kawatan, mityabaw pag-ingon si Santissimo kay nakaagaw o mga kawat sa ginharian sa langit. Matuot mga dilibagkawang ang mga pag-ampo sa mga matarong. Testigo si Daniel dito sa lanaw sa mga leones. Si Jonas na dito sa tiyan sa balyena. Si Judith sa pagkapakitabang kontra kang Jumpernes. Si Susana sa mga paglupig sa duha katingulang. Si Jose sa dito sa mingit-mit at kalabuso. Ang ilang mga pag-ampo walay makawang. Apan kang Dimas maoray makapaplang sa ingon. Bisan matuod maoray iyang gipangayo. Kahinumduman siya kung atungan na sa giharian sa langit. Kay iya magagigyo na huna, kaniliman, takos nga hatagan pa siya sa upan nga kaayuhan. Tungon sa iyang pagkadautan, apan ka ng Diyos nga maluruyon. Uya mo sa tao nga mapausanon. Dili lamang kay giginuman, kundili di ba diha. Ipaambit o ipahiagong sa giharian sa langit. Hudi, mecum esis paradiso. Kikapayagan sa Ginoo giingon, ako ang matuod nga anak sa Diyos. Bisan makita mo karon tao nga may malation. Ugingon kanimo, ako ang Diyos nga matuod karon ikaw ang makauna pagpaambit sa bunga sa akong pagpalubos. Ang unang kaguluhan sa akong dugo, ang unang uban ka nako sa himaya sa huamahan. Holy Mecum Eres in Paradiso. Karon gikan niya ng kahoy nga gilansan kanimo. Malingkod ka sa maanyag nga trono. Kay naluoy ka man kanako aron tagaan ta ikaw sa korona sa paglakom nga giandam. Kay miambit ka man sa kong kapaitan dinhi sa ining cross. Karon magahari ka sa gihapon uban sa mga bulahan. Kay mamatay ka man sa kamatayon nga laot sa akong loyo. Holy Mecum Eres in Paradiso. Nagaan mo ako sa luha sa paghinulsol. Nagaan mo sa bikaw sa karun sa himaya nga walay katapusan. Kigibantala mo man ang pagkawala ko isala. Dayan-dayan ta ikaw karun sa ariola sa mga santos. Kigila mo man nga ako Diyos nga matuot. Na ikaw sa grasya. Kigisangyaw mo man nga ako maang hari. Nga walay katapusan sa mga kaharian. Utangan ta ikaw karun sa korsetro sa ginabuhi. O pulong nga makapalong sa mga makasasala. Holy Mecum Eres in Paradiso. I am si Kutob sa pagpahingilin kang adan sa paraiso. Walay bisang kinsang ikiharan o sa may balik pa sa paraiso nga langit nun. Ang tanan nga kaliwat ni atong una sa laot ng amahan. Sintensyahan na sa dili na pagkita ni atong kalipay ni Asaro ni Anang Cruz umusa pag-abri nga puntahan sa paraiso tungod sa kaluoy nga Dios nun. Kinsa pa ang dili tapos musalig sa kaluoy nga Dios nun tungod ng inyong kakita. Kinsa pa makaduha-duha sa pagpadagup sa kaluoy sa manunubos ang ipahayag sa katapusan niya nga pagtinga sa kakawatan nga may ulsulon. O mga Kristiyano, sili kita magduha-duha sa kaluoy sa Diyos. Kung ang atong paghinulsol, matuod kayong maayong kawatan, ipasabot niya kita nga naabli, kanato ang puntahan sa langit. O Ginoo, hinaot pa unta nga awato na mo kanang maayong kawatan, nga diha-diha, sa pagtutok sa grasya,
sa among kasing-kasing sa walay langan dungangob kami dayon sa imong kaluoy. Haron matabangon kami dayon sa pagapukan namo sa sala. Igikumbisal namo ang akong kasakit o karon unya sa oras na kamatayon. Namo among madungog katong ibamulong mo sa mayong kawatan. Karon umuban ka kanako sa paraiso. Holy make him innocent paradiso. Daigo ng Diyos.